Banag-banag kining atong mga pare kung magbunyag, sa di pa siya magsugod sa iyang pagbunyag, doon na siya ipangutanas ginikanan. Ang unang pangutana maingon ang atong pare, unsa may inyong pangayoon sa simbahan alang ining inyong anak. Mutubag ang ginikanan ug ang sponsor, bunyag padre. Unya kini nga pangutana sa atong pare ug ang tubag sa ginikanan ug ang sponsor mao ni gikuha og rason ining atong mga igsoon nga mga dili katoliko. Nga matod nila, da lagi tanawara, di ba ang nabunyagan dili ang bata kundi dili ang ginikanan ug ang sponsor. Kaysa pagpangutana sa pare ang niando o ang nitubag sponsor man og ginikanan, sa ato pa ang nabunyagan ginikanan ug ang sponsor dili bata. Sa ato pa walay nahimong bunyag diha sa bata kundi dili ang bunyag nahimo dito sa ginikanan ug sa mga sponsor. Kay pagpangutana sa pare ang sponsor man og ginikanan mo nitubag, so mo na ilang rason mga igsoon. Iyon ani kini ilang katarungan ba nga inampaw kasa lang agi gamay kaig sulod murag sanggot bawog kayong pangatarungan kung ubaran sa lupad dayon kahulog. Pananglitan ron kung mopalit ko tindahan mingon ko tindira day papalitan ra gud ko og cook, unya mo ando ang tindira sa ato pa kaya tindira ni ando man tindira day mo makadawat sa ako ang gipalit, dili ako makadawat sa ako ang gipalit. Magama man rong away sa ato pa kung ang anak nimo gigutom miyon ang inahan nimo ikaw bana dong lugawi ra gud ni bata kay gigutom, unya ni ando ang amahan o day maglugaw ko day. Sa ato pa kay ang amahan man mo ni ando, amahan po'y mukaos ni lugaw. Magama man rong away masaplag mapugdaw ang bata. Understood na in public knowledge, in common sense, masabtan nimo nga ang bunyag para sa bata.